Igsuon, dili sa tanang panahon sa among pagpanaw-panaw, hamugaway ang among naagian. Naay panahon na lisod-lisoron usab kami ug harangan sa daotan aron ang dili kami madayon. Kay dili man ikalipay sa daotan ang among mga buhat, ang pagtabang ug pagluwas sa among isig katawo. Mao kining panahona na diin mitabok kami gikan sa Cordoba, Cebu, paingon sa Bohol. Diin mibaklay pa kami og pipila ka kilometro aron lamang maabot kami daplin sa baybay. Dili tiaw usab ang among gibaklayan kay kini kalibunan ug hait usab ang mga bato nga among gitumban. Gani pag-abot namo sa daplin ug baybay, nagpaabot pa kami sa bangka na among sakyan. Hangtod na nahapdan kami sa pagpaabot niini. Hangtod na nahunas na ang dagat, dili na kaadto sa daplin ang bangka kay masagyad naman kini sa balas. Maong na nagbaklay na usab kami paingon tunga-tunga sa dagat ug dili tiaw ang among gibaklayan, gumikan kay daghan kaayong tuyon. Apan kaluoy sa Ginoo, wala ra usab kami nangatunok niini. Tinuod na masigpit gayud di ay naway ingon ang dalan paingon sa gingharian sa langit. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dili puro kalipay ang atong maangkon. Usahay moagi tag katakot-takot nga pagsulay ug kasakit sa kinabuhi. Igsuon, kung anaa ka man karon sa kasakit ug pagsulay sa kinabuhi, ampo ug hugot sa Dios kay ang atong pinanggang Ginoong Hesukristo maluluy-on, manggihatagon ug mapasayloon. Ug hinumdumi kini na ang gisulay iya sa Dios ug ang nagsulay iya sa daotan. Apan ayaw kasilagi ang tawo na nagsulay kanimo, kay siya wala masayod nagigamit lamang sa daotan aron pagsulay kanimo. Ug mao kini ang kabubuton sa Ginoo na magpinasayloay kita. Hate the sin, but love the sinner. Higugmaa ang imong kaaway. Kung sa una igsuon magtinamnanay tagbagakay, kana bang bahalag pila ta ka bulan ug tuig na way tingganay. Igsuon, sugdi na ug tuptupa ang imong bagakay nga gitanom, kay maura unya na ang mahimong babag di ta kaadto sa gingharian sa Dios. Dili ba anaa man sa atong pag-ampo sa amahan namo? Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Karon igsuon, unsaon ba pagpasaylo sa Dios kanimo kung ikaw mismo wala nagpasaylo sa imong isig katawo? Igsuon ug nangandoy man galing ta na moadto og langit. Isa sa requirements niini mao ang pagbaton sa kasing-kasing na mapasayloon ug dili madinumtanon. Dan igsuon, kung mahinagbuan mo man galing unya ang imong kaaway na pila ka tuig wala natinggi, ngisihi siya. Kay ang pag-smile nganha sa imong isig katawo, mao kini ang makapalong siyang kasuko nganha kanimo. Ug iampo usab siya sa Ginoo nga hinaot unta hikamon ang iyang kasing-kasing ug lamdagan siya sa buhing espiritu. Ug sa sunod ninyong pagkita, paningkamot na makahimo ka sa pagpakigtingog kaniya, bisan man dili kanya tinggan, basta ang importante igsuon, ikaw minti kang nganha sa kapasayloan ug pagbag-o sa imong kaugalingon. Sa among pagpanaw-panaw, magbalon gyud kami mga pagkaon, kay dili man kami makasiguro sa tanang panahon kung aduna ba kami kahunungan na pwede namo kan-an. Among katuyuan niini aron di usab kami magutman. Nganha sa among pagpanaw-panaw, gibaliwala namo tanan ang among kahapo, kakapoy nganha siya biyahe. Mapasalamaton lang kami sa Dios nga kami nakaabot niya ng dapita nga luwas